Gitakda sa Commission on Elections sa Dakbayan sa Talisay ang pagpahigayon og peace covenant sa mga kandidato sa Marso 28. Samtang pabiling yellow alert ang Dakbayan sa Talisay taliwa sa nitumong kriminalidad sa Dakbayan. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Attorney Gallardo Escobar Jr., election officer sa Comelec Talisay City, nga gitakda sa Marso 28 ang peace covenant sa mga kandidato sa Dakbayan. Subay kini sa nahaunang kasabutan tali sa kapulisan ug sa Comelec. Hinuon sa pakiginabi sa Balitang Bisdak pinaagi sa telepono, gipahibaw ni Superintendent Marlo Talisay City Police Chief, nga wa pa sila nadawat nga direktiba gikan sa PNP Camp Crame aron mapahigayo na ang peace covenant. Mato ni Escobar, ipahigayo nila ang peace covenant usa ka adlaw sa dili pa magsugod ang opisyal nga kampanya sa mga local candidate. At least a day before sa campaign sa local positions. Gikan sa 28 ka mga kandidato, nahimo na lang kining 27 human misibog ang usa sa mga kandidato. 23 kanila pagkakonsihal samtang tagduha ka mga kandidato sa pagkamayor ug vice-mayor. Nagpabiling ubos sa yellow alert ang Dakbayan sa Talisay. Mato ni Escobar nga ang kutay sa mga pagpangronda sa kapulisan sa Dakbayan nga mikala sa kinabuhi sa mga subject tungod sa illegal drugs ug way kalambigitan ang politika. Awa mo tayo report na dawatan na sa PNP. I think drug-related naman to. Normal naman ang operations nila. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.